The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God, revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments are devoted to silent prayer. Agi kini upag andam sa tong kaugalingon. So, in the privacy of your priesthood, you have the option of rebound kung gikinahanglan man o galing kanimo. Naapakay mga sala diha sa imong kalag, gikinahanglan nga kana imong hinganlan, imong ikumbisal nga to sa Dios, o aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo o mahibalik ikaw sa imong pakigambitay nga to sa Dios. So, humani mo buhata ka na, andam na sabi ka sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diyan sa imong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka sa tuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, aron ikaw maluwas o nga ikaw makasalmo to sab nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray, magampo kita. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausapa, nga imo kaming gihantagan ug lain usab nga higayon sa padayon sa pagtuon sa imong pulong dining adlaw. Lamdagi kami sa Espiritu Santo, tangtang ang mga babag sa mga nahuna, aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga suki ning atong Bible study through the YouTube, ubos ni ining ministry o ni sab kita, gumikan lamang kini sa grasya sa Dios, kortesiya, gugma o kaluoy sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Karon magapadayon kita sa tuki, paghisgot ni ining atong tun-anan nga giuluhan nato og the Doctrine
of a Christian's place in time. Ang doktrina sa dapit sa magtotoo ni ining atong panahon. Atong ipadayon kini sa atong gibiyaan nga gisgutan. Now, I'm reminded by one Bible scholar nga nagahisgot siya may tungod sa kaminungdanon sa Biblia. Nagaingon siya, the Bible is our one sure guide in an unsure world. Unsa ka tinuod gyud ka nga ang Biblia mao ang siguro nato nga giya sa usa ka kalibutan nga dili siguro. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ, as another Bible scholar also declared. Now, ang usa ka magtotoo, usa ka batang magtotoo, masuso, okay, a new believer. The baby believer should continue to go on sa iyang Kristohanon nga pag kinabuhi tungod kay he is now a believer in time. Mao kana within the age of the church, sud sa katuigan sa simbahan. Atong nasayran nga agi og review kini nga ang katuigan sa simbahan gipahimutang kini was established sa Dios mismo human sa Pentecostes. Ang matago sa tao nga mahimugso og mataw ngadto sa panimalay sa Dios by believing in the Lord Jesus Christ as Savior, automatic siya nga nahimo nga simbahan. So ang matag magtotoo, simbahan. Okay? Ayaw say pa kana. If you are a believer, nining adlaw, nining atong paghisgot nini, you are a church. Now, ang pulong church sa Griego, ekklesia. Okay? Sa Griego nga pinulungan, ekklesia, kana nga nagpasabot og kadtong gipanawag, the called out ones or set apart, gipaglain nga mga hugpong mga tao nga giluwas o gitubos sa bililhong dugo ni Ginoong Hesukristo, redeemed by the precious blood of Christ. Ang simbahan is otherwise called the body of Christ. Nain kiningan nini ang lawas ni Kristo, also called mga magtotoo, Christians, or believers sa in English. Now, kining katuigan sa simbahan is at the same time called the age of apostasy. Ato ginigisgutan usab. Now, it is otherwise called age of apostasy tungod kay mao kini ang katuigan diin ang kasagarang mga tao negatibo, way gana, way kaikag, way gugma, way tinguha sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa Dios mismo. You see, nga may prinsipyo nga atong gibarugan nga what your attitude towards the Word of God is your attitude towards God. Unsa may mong pagtagad nga to sa pulong sa Dios, mao na tinuod nga pagtagad nimo nga to sa Dios. So, useless lip service na lang pag-ingon nimo nga higugma ko ikaw Dios. Unsa man nimo pahigugma nga wa man nimo mailhi. Kay wa man kay ganas pagtuon bahin o may tungod sa Dios. Kaya ang pag-ilara sa Dios mao pagtuon sa iyang pulong. Dili nimo mabuwag ang sinulat nga pulong ug ang buhing pulong nga si Ginoong Hesukristo. Most people ni ining katuigan sa simbahan nga mao'y atong gipuy-an karon in which we live, palayo na gyud sila gikan sa kamatuoran. They are now departing from the truth. Ug mao kana dihan na tukuha ka ng Griego nga pulong apostasya, kay kini kombinasyon man kini duha ka mga pulong, apo o stasia. Ang apo nagkahulugan kini og apart from,
layo o way labot na ang stasya nagkahulugan og to stand. Okay? Therefore, most people nowadays are said to be standing apart from the truth. Hinoon, kining maong katuigan sa simbahan, gitawag usab kini og age of equal privileges and equal opportunities. The privileges and opportunities that are available in this current age are overwhelmingly due to the fact na ang Diyos mismo nagatanyag sa labihan kadagko nga mga assets that every believer can acquire through the divine system of grace apparatus for perception. Hence, ang matag usa ka tao nga natawo pa usa, born again person niining katuigan, is rightfully addressed as a believer in time. Magtutuo siya niining panahon. As a believer in time, siya usa ka potential winner in life as he avails of God's fantastic divine system nga mao kini ang mga following assets nga atong isgutan. Ang Biblia kompleto na. There is the Old Testament and the New Testament, completed canon of scriptures. Ikaduha ang pagka omnipotente, pagkalabawng makagagahom sa Dios nga Espiritu Santo. Ikatulo mao ang Dios nun nga plano or plano sa Dios alang sa simbahan. Ikaupat mao ang tukma nga pastor magtutudlo, the right pastor teacher. Ikalima mao ang privacy of the priesthood. Unya ikaunom, the logistical grace support, o ikapito, the spiritual freedom sod sa divine sphere. So mao kini ang pito. Major kini nga mga fantastic divine system ni ining maong mga assets. Furthermore, God provides the believer 10 problem-solving devices. O ganito manggilakbitan sa paghisgot ang maong 10 problem-solving devices. Una nini, maong rebound. Number 2, feeling of the Holy Spirit. Number 3, faith rest drill. 4, grace orientation. 5, doctrinal orientation. 6, personal love for God the Father. Personal ni mong gugma nga sa Diyos nga mahan. Number 7, sharing the happiness of God. Ang imong pag-ambit sa kalipay sa Diyos. O ang laingan nini is plus H. Ikawalo, mao ang imong impersonal love ngadto sa tanang tao. Impersonal love for all mankind. Number 9, ang imong personal sense of destiny. Number 10, mao kini ang imong pagkaokupado kang Ginoong Hesukristo. Now, sa laing bahin usab, ang Dios may tinguha. He desires kang mga magtutuo makatukod usab sa ilang gitawag nato in English og edification complex of the soul, ECS. Nga ang unang ang nini maong grace orientation. Number 2, mastery of the details of life. Number 3, relaxed mental attitude. Number 4, categories of love. Love for God, ang una. Then love for right man and right woman. O ang ikatulo, love for all mankind. Mao kini ikaupat. Ang ikalima nga ang mao kini ang sharing the happiness of God plus H. Now, ang matag magtutuo gimanduan usab sa Dios sa paghimo sa pulo sa Dios mao ang iyang pasiuna. Naguna nga pasiuna, number 1 priority in life. Aron ang Dios mao nimo tiwas. Okay? God will do the rest.
A believer is mandated, gimanduan siya, nga to be aware ni ining musunod. That he, the believer, be in the right place, at the right time, with the right attitude. Operation PTA ka na. Unya ikaduha, that he should be boiling hot. Urot-urot, kanag yung bukaw-bukaw. Okay? Yang iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Sumala ka na sa Binadayag Kapitulo 3 versikulo 15 at 16. Nagasulti diha bahin niya ng gikinahanglan nga ang usa ka magtutuo kinahanglan ana sa hustong panahon, hustong dapit, uban sa iyang hustong pagtagad. Unya ang ikatulo nini mao ang iyang awareness sa Operation Ape. Operation Ape, gingon nato, kay appropriation ng number 1. Number 2 is perception. Number 3 is expansion sa Bible doctrine. Niya, ikaupat, he should have his eyes on acquisition of maximum amount of reward. Pinagi sa iyang pag-unsa. Laying up treasures in heaven. Matthew 6:19 to 21. Ikalima, awareness niya sa description sa Kristuhanong paagis pagkinabuhi nga kini usa ka dili kasagarang panginabuhi o tungod kay di man kasagaran ang hinahanglan kini og di pod kasagarang paagi sa pagtuman. Ang requirements nining maong matang sa kinabuhi mao katong atong atagan og memory aid, ROTMPP, R, routine. O, organized life. T, true scale of values. M, making good decisions from a position of strength. Letter P, mo ang iyang persistence. O letter P gihapon, perseverance. Ang iyang pagkamalahotayon o pagkamapadinayunon. Ang ikaunom niini, awareness, nga ang magtutuo mismo, muhatag siya og unsa. Husay, he will give an account to God. Romans 14:12. Ang ikapito, awareness niya nga ang Dios mao ang author of winners. Siya ang tigmugna sa mga mananaog. 1 Corinthians 15:57. Og number 8, awareness nga ang Dios mismo maora ang iyang bugtong panalipod sa kinabuhi o wa nay lain pa. He is only protection in life and no one else. Psalm 27:1-8. Og ang iyang awareness that once the believer becomes a problem solver, God-oriented, occupied with Christ, he becomes sensible, reasonable, normal person, rational and virtuous. Then, he is declared a winner believer. So, di ka ba buot nga mahimong usa ka mannaog nga magtotoo? You see? So, mo ka na ang ika-siyam. Ang ika na po, awareness of the 7 declared wills of God. 7 kagipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Na keyword na to itong gigamit, BECG, TSP. Number 1, it is God's declared will that all will be saved. 2 Peter 3:9. It is God's declared will that all believers be sanctified. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Onya, number 3, it is God's declared will that all believers be controlled by the Holy Spirit. Ug nahibaw ka unsaon pagpadumala, pagpa-control sa Espiritu Santo. Pinagi lamang sa imong paggamit sa Yahweh. The key to this is what? By using the principle of 1 John 1:9.
If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humanyana, imong buhaton ka na, ikaw, you will be controlled by God the Holy Spirit. Yeah, number 4, it is God's declared will that all believers give thanks in everything. Namupasalamat sa tanan. Okay? Now, because of 1 Chronicles 16, verse 8, give thanks to the Lord, call on His name, make known among the nations what He has done. Psalm 92, verse 1, it is a good thing to give thanks unto the Lord, and to sing praises unto thy name, O Most High. Yeah, so 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Unya ikalima nga, declared will of God, mao nga, iyang kabubuton that all believers trust in the Lord. Kung sa gisulti sa Isaiah 12:2, surely God is my salvation, I will trust and not be afraid. Jeremiah 17:7, I will give thanks to the Lord because of His righteousness, and I will sing praise to the name of the Lord Most High. Proverbs 29, verse 25, fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe. Psalm 91:2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him will I trust. Nahum 1:7, the Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in Him. Okay? So mo ka nang ikalima. Unyang ikaunom, nga declared will of God, that all believers do suffer. Oy, nalain na ni, paantuson di tang mga magtotoo. Now, Hebrews 12:6, unsay gisulti, for whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Now, doon ay duha ka mga kategorya sa pag-antos nga pag-sination o masinati sa ka magtotoo. Namely, A, suffering according to God's will. Naka na sa 1 Peter 4:19. O ngayon kaduha, suffering as an evil doer. 1 Peter 4:15. Now, Hebrews 12:7 nagaingon usab, because of corrective discipline, endure. Now, Romans 5:3 also says, not only so, but we also rejoice in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance, perseverance character, and character hope. Now, here's sa Romans 8:18, di man ikinihigala, igsuong magtotoo. It says there, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Okay, mao ka na ang ikaunom, na declared will of God. Ikapito, it is God's declared will that all believers be productive. Kinahanglan, dagan sila mga binuhatan nga Diyos nun. Emphasize on that. Divine good. Buhat ta magapas sa mga human good. Now, Matthew 6:20, but store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal. Matthew 5:16, let your light so shine before men that they may see your good deeds. Ang buot pasabot ning good deeds, maong production of divine good. And praise your Father in heaven. By the way, doon ay duha ka klaseng maayong buhat. Una nini, mao ang tawhanon nga maayong buhat. Human good. Okay? Human good. Tawhanon man. O ang ikaduha,
mao ang Dios nun nga binuhatan, divine good. Okay, ang madawat ning duha mao ang divine good. Kay ihaman sa Dios. Ang kadtong tawahan ng mga maayong buhat mao ay unsa? Gi-compare gani ka na sa pulong sa Dios nga filthy rags, trapo nga mahugaw. So dili ka na madawat sa Dios. Ang madawat ra niya mao ang iyaha. You see? Ang gibuhat sa magtotoo nga Dios nun nga gibasihan niya sa unsa? Pulong sa Dios. Mao kana. Kunya ang Efeso 2:10 nagsulti usab. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. God's prime purpose for every believer kini, to do good works, which God prepared in advance for us to do. So, Diyos nun nga maayo ang iyang dawaton sa Diyos. Once again, to look at this in the standpoint of believers and some of the things that indicate their everlasting existence, una niini, nga ang tanang magtotoo na nag-iya na og unsa, kinabuhing dayon, kinabuhing wala na'y katapusan, gumikan kadto sa ilang pagtuo kang Kristo. John 3:16-18 o John 3:36, Revelation 2:11 and Revelation 3:5. Ang ikaduha, every believer has a home in heaven awaiting him. Nagahuwat lang kini. John 14:1-3. And the word that is used for there means a large dwelling place, like a mansion. Nabihan dako kini nga balay. Number 3, every believer aduna na siya resurrection body in the eternal state. You see? Oh, that is what we are looking forward. Nga ang kining atong lawas nga madunot, ilisan kini, will be changed with resurrection body. Lawas nga binanhaw. Adto na kini sa eternal state. O kini will house the soul and the human spirit. No kani puyanan sa atong kalagong tawhanong espiritu. Na kanan sa 1 Corinthians 15:51-57, Philippians 3:21. The believer's body will be identical, okay, with the resurrection body of our Lord Jesus Christ, according to 1 Thessalonians chapter 4 verses 13-18. So, I hope nagasunod ka nini, imong gisuwat ka ng mga bersikulo, aron nimo kining susihon diha sa imong Biblia. Ang ikaupat, ang matag magtotoo will have full happiness, hingpit nga kalipay, and pleasure forevermore. And therefore, there is no more suffering in the eternal state. One ay pagantos. Revelation 21:4, Psalm 16:11. Heaven, paminaw. Heaven is a wonderful place beyond human description. Di na nato kini describe, mahulagway. Di na nato matugkad. Kana naga padayag diyan sa Revelation 21 ngadto sa chapter 22. Ikalima, ang matag magtotoo will be in the presence of God forever. Muatubang siya sa Dios hangtod. Revelation 22:1-5, 2 Corinthians 5:8. To be absent in the body is to be face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Ug ang ikaunom, ang matag magtotoo will have eternal reward. Dayo na kini nga ganti as a result of the production of divine good in time. Nini nga itong panahon. Mao lagi ni nga itong giduputan kining doktrina sa Kristohanong dapit dinhi. Nini nga itong panahon karon. So, every believer will have eternal reward nga resulta sa iyang pagbuhat o mga Diyos nung mga binuhatan
dinhis panahon. 1 Corinthians 3:11 to 15, 2 Corinthians 5:9 to 10, Romans 14:10 to 13, Hebrews 4:9 and 10, o John 15:1 to 7. Now, take note of this. The thing that differentiates ang nagkalahi sa mga magtotoo in the eternal state is their kind of production. Maunay kalahian. Magkalahi na dito, umikan sa atong unsa. Matang sa mga binuhatan. Ikapito, ang matang magtotoo, anaa siya eternal inheritance reserved for him in heaven. Naa siya dayo na nga panulundon dito sa langit. And that's why every believer is referred to as the heir of God, manununod, and a joint heir of Jesus Christ. Ana ka na sa Roma 8:17, 1 Pedro 1:4, every believer has an inheritance reserved in heaven. Ayaw na nakalimti. Now, dito sa langit, paminaw, dito sa langit, ang tanang mga magtotoo, kitang mga magtotoo will be perfect. Hingpit. There will be no more flaws there. Wala mga kapakyasan, mga kanang limits or limitations dito, wala na. Everybody will say probably about everybody, my, you have changed. How you have changed. In heaven, dito sa langit, wa na'y kinahanglan o unsa kanang erasers o mga pencils. Wa na kinahanglan dito. Do you know why? Di na kinahanglanon? Tungod kay all the idiosyncrasies, all of those negative things will be gone. Totally gone. Wa na yung mga limitations, mga flaws, mga kapakyasan. Wa na itong mga idiosyncrasies. So, akong balikon, akong sublion. The emphasis on salvation, doctrine of soteriology, excuse me, believing that Christ died on the cross is history, kasaysayan. Apan ang pagtuo nga si Kristo namatay alang kanimo on the cross, mao kanang kaluwasan. Believing in God is not the means of salvation. It is believing in Christ. Kung naibaw ka ba nga, no? Tungod kay diya sa John 14:6, si Ginoong Jesucristo nagkanayon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Din hiya itong hunungon kini o ito ipadayon kini sa sunod nga higayon. Nagapasalamat kita sa imong pag-iuban nining adlaw o ginapit ka gihapon sa pagpag-iuban ugma sa atong pagpadayon nining doktrina of a Christian's place in time. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga mong gipahimuslan among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong o kami nagaampo Diyos ngay mo kaming dadon pag-usab dinhi aron makapadayon kami sa katon pagtuon sa imong balaang pulong kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.